Nyata ne. Nekat. Nyata. Nekat. Nyata. Di ko tiugay. O, tawagin nga. Panang ka rin, nagsapa ka man nagdigos. Nya pala oras 5 pa lang. Dalakad ko tata. Nya lakad mo man ang simenterya. Aglalo ta, dandani ti Valentine's Day yun. Okot. Kaya niya dit tatantan. Kanya ka man nadanda ni Valentine's Day yan. Ay nana, di ahit ko to yun. Valentine's yun, paghandaan tayo. Ay, gahit ka? Ikaw mo, nubyaw. Gusto gamin Puro tarong mo, di makikita nga nubyaw. Tano ko tano. Alalistong ako nada. Ah, ka? Marurod naman tarupam. Siri! Nagkating. Siri! Nag-bright the sun. Nagbagit. Siri! Abay! Nagkat. Nagkat na eh. Ba't nag-bright? Kabay, likod-likod ka mat. Abay! Daldaran. Iya, tagdardara. Iya, gardara. Nyata ne. Nagkat. Nyata. Nagkat. Nyata. Di ko tiugay. O, tawagin mo nga. Adyo tingnan na. Wen. Ay, tunggil mo? Nagtudim gaya mati pag-ahit. Tunggil ata? Wen. Ay, dugyot. Malalam. Awanin ti kwan. Awan ti ayayaman to, ginubi mo, dugyot. Kasi nung mamabot to no, Valentine sa tuyain, makayatan na pa ta. Andan to kaya ata, nakatalokpak ka lang rin pa'y dilaw kay Dugmang. Oo, sige. Dugyot ka. Oh, ay. Naman di ospital. Kasa, tanga. Ay, Ipadait ko. Gini, dagdadait tawar. Nanting ako si ko, dagdadait makina. Ipadait taman. Dagdadait makina ta. Apo. Ipadait ta ti makina atan, dagmal. Nabrai ko. Kanya bra, umisil pumon ah. Ada may tibanjay. Ay, nagdagmal kasi ka. Aw lang ragong mo, noong pa'y titulding mo. Matay ako. Ipatay mo yata ka, ipatay mo ata ang mga kanyamon. Ay, nagdugyo niya, oh. Ita rin ako Ne. nata panday padaitin. Nag-ubrai mo ni rin ako nata panday padaitin. Kanya ibagam, no, itaray ka di hospital. Itaray ko, nagkati tunggil na ko na. Apo. Tanga, inuntan na ka na. Dito, tapat tunggil mo, ay hiti mo, dagmal. Nabrai ko. Indra, ito na, datag daday, timakina. Tay pa daday, timakinan. Na, ipaday, timakinan. Apo. Ay, awanin, tunggil mo nga rin. Pati abong mo kay awan. Awanin, dagmal. Nagkatan, tunggil na. Hanggang nga, hanggang kamot unay nga masaktan, ipaday, ay mo, madya makina? Ipaday, tantan eh. Di pinagsagitan no, madai. Kaya ano sa kay sa kasta, awanin. Nya pa iti pagragsakan ita. Dagmal. Taka, ni patay mo atan. Dugyok.